Mao nay labing importante nga qualification sigon sa desisyon sa Korte Suprema. Kung ang mga kongresista o mga senador doon ay discretion o sa paggasto ang kwarta, sila magboto sa proyektuhan nga dapatan. Sila magboto sa tukuron ang proyekto. Pork barrel na. Na ang aktual nga nahitabo, kung nagtutuhan ng testimonya sa mga district engineers sa DPWH, labaw pa sa identification of projects ang ilang involvement. Sila pa'y magpili o kontraktor. In fact, ang kontraktor, mubayad pa nila. Sila magbuot asa ipatuman ang proyekto. Sila magbuot ng proyekto ipatuman dayong eleksyon para makatabang sa ilang re-election bid. So, klaro kayo nga pork barrel. Allocables man na, non-allocables man na, pork barrel. Tungod sa discretion, tungod sa hingpit na kontrol sa mga kongresista.